Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahan og malipayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Anya na kita sa ika-3 ug usa nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Adunay panultihon sa English nga nagkanayon. Actions speak louder than words. Nga sayano nga pagkasulti kini nagpasabot nga mas kusog pa ang gipasabot sa atong mga lihok kaysa atong gipangsulti. Mga igsoon, diha sa Ebanghelyo, hugot nga misaway si Jesus sa mga pangulo sa iyang panahon, tungod kay sukwahi ang ilang gibuhat kaysa ilang gipangtudlo. Gisaway niya pag-ayo ang ilang pagpakaaron ingnon, nga mga batid silag pagsabot sa balaod, apan sa mata sa atong Ginoo, sukwahi ang ilang binuhatan. Sulod nining Santos nga misa, atong pangayoon sa Ginoo nga unta atong mapuy-an ang mga pagtulon-an sa Dios diha sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Ug usab ilakip nato sa atong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, donors, ang mga katuyuan sa atong production crew, ang mga katuyuan nga naadya sa inyong TV screen, ang mga katuyuan sa atong mga igsuong may sakit, o ilabi na atong iampo ang mga kalag sa purgatorio. Sa mga mag-umawi, ang talipay kaisipin, ang Ginoo labing higpit, kay kunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang talipay kaisayaw, o ulangan lang, ugan na ang gitara. Palalo na ang trompeta, ang Ginoo sa luma, pasalamatan ta. Ugan na ang gitara, palalo na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kahayo. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaasad kanimo. Mga igsuon, labi na kanamong naa sa balay, nagubaning Santos nga misa, pinagining TV Mass. Welcome sa itong misa alang sa ikakatluag usa, o ika-31st Sunday in the Ordinary Time. Din kita nagatigom sa mga pag-ampo, alang kaninyo, labi na ninyo mga masakiton, doon nagipamati sa lawas, mga dili makagahom pag-adto sa mga parokya, alang kining misa alang kaninyo.
Ug usab ihalad sab kinato sa mga tawo nga wa nagsakit sa lawas apan sakit sa ilang kalag, ilang emotion, psychological ug ubang mga aspeto silang kinabuhi nga nanginahanglan og kaayuhan, paghikap sa Dios. Alang usab kini kaninyong misa. Ug padayon kita mag-ampo alang sa kaluwasan sa mga nangamatay, labi na sa mga minahal nga nag-una na kanato. Karon maghinulsol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang andam ug angayan sa pagsaulog ning santos nga misa. Kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, daron kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Pagkatay sa iyang mga tao, inisayutan. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Amahan magkagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Sa Diyos dito sa langit, Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, daloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuho sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, nila sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Tinunglo ang taong limbungan, nga naghalad kanakog daotan nga mananap, nga may maayo man unta siyang mananap sa iyang turil, nga iyang gisaad, nga ihalad kanako. Kay ako usa kagamhanang hari, ug ang katawhan sa tanang kanasuran, may kahadlok kanako. Matod sa Ginoo nga labing gamhanan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Karon, ani ay sugo alang kaninyong mga pari. Kinahanglan inyo akong pasidunggan, kung dili kamo magpatalinghog kanako, o kung dili kamo magpasidungog kanako, tungluhon ko kamo. Tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani, gitunglo ko naman kini, kay wala ninyo tumana ang akong sugo. Apan kamo nga mga pari, mibiya sa kamatuuran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa, pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel, tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton. Ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Dili ba kitang tanan o saramay amahan? Dili ba usa ka Dios ang nagbuhat kanato? Nan, nganong gilapas nato ang atong saad sa usag-usa, ug nganong gisalikway manato ang kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa atong mga katigulangan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha kanimo Ginoo, hikaplagan ko ang akong kalinaw. Diha kanimo Ginoo, hikaplagan mo ang akong kalinaw. O Ginoo, ang akong kasing-kasing wala magapataas, niyang akong mga mata na ginarbuso. Wala ko magkalingaw sa dagkong mga butang, ni sa mga butang nga taas ra kaayo ka nako. Hinoon akong gihupay o gipahilom sa akong kalag, ingong bata nga gilutas. Sa magbata nga gilutas diha sa sabakan, sa iyang inahan. Sa ingon mao ang akong kasing-kasing,
sulod ka nako. Diha kanimo Ginoo, hikaplagan ko ang akong kalinaw. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, bisag may katungod kami nga inyong daygon, kay kami mga apostoles man ni Kristo. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo, sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. Tungod sa among gugma kaninyo, among giwali kaninyo ang mayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi, kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsuon, sa walay duha-duha, nahinumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabii, aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay, kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe, namati kamo ug gidawat ninyo kini, dili ingon nga iya sa tao, kundili iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa, kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang gisugod kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos silang bugat ng mga karga ug ipapas-an nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lamang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himo nilang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko silang gisudlan nila sa mga sinulat ng mga bersikulo sa kasulatan. Ngailang gibutang silang mga agtang ug gibaligto sa ilang mga bukton. Ug tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan, mga sinagoga. Gusto silang yukbuan ug tahuron dito sa mga merkado. Ug ang mga tao mutawag kanilang magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man, ug usara ang inyong magtutudlo. Ug inhis kalibutan, ayaw tawgas si bisan kinsag mga amahan, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw sab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang maghimo nga inyong sulugoon.
ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon, ug ang magpaubos ipataas. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag natong tanan. Buntag. November 5, 2023, mga unom kaadlaw human milabay ang eleksyon. No? So siguro karong mga panahon na murag nilugdang-lugdang na ang eleksyon. Unya siguro naproklamar na gid ang uban. Apan siguro pahinumdum sad niyat nato inaut unta nga sa ang mga atong pagbutar kanila wa kay ta malingla kun unsay mga nasulti, kun unsay atong nadawat. Kay labing siguro, di na maginig kalimod. Dagko na maginig magasto, bisag barangay pa lang, bisag SK pa lang. No? Unya, grabe na po ang mga sulti, mga dinautay. Hinautong tawa ta magpabuta, magpabungol, magpalingla ni mga butanga. Kung dili atong gitanaw gyud kung kinsa tong angayan, nga mangulo, nga mao'y mahimong dunay authority sa atong tagsa-tagsa ka mga barangay. Kay di ba? Busy na uso naman ang mga kabasa ko sa meme sa Facebook, kabahin aning mga nanagan sa SK ko no, ingon nga di manggani masugo sa balay, mudagan na hinuon sa barangay. No? Yan ay uban, di ba? Na uso naman kay ning sultion nga sayon duolon pagkalisod pangitaon. Napoy uban lisod pang duolon, lisod pag yung pangitaon. Pahinumdum gyud nato nga unta wa pud ta magpalingla. Kung butar kita, bubutar kita unsay angayan, kinsay angayan nga dunay authority sa tagsa-tagsa nato ka mga lugar. Mga igsoon, talking about authority, sa atong ebanghelyo karon ning ika-3 usa, ika-31st Sunday in the ordinary time, Jesus is also referring to the authority of the Pharisees and teachers of the law. Kani mga magtutudlo o mga Pariseo, magtutudlo sa balaod, wa niya giingon nga why authority? Kundi imingon siya nga tumana ninyo ang ilang gisulti, apan ayo buhat ang ilang gibuhat. Because yes, they may be, or they may have the authority, but they are not actually worthy to be called persons of authority. Kaya nga naman, wala sila magbuhat kung unsay ilang gisulti. Mga igsoon, pahinumdum nato unsaon nato pagsabot kining gitawag natong authority or gahom. Tulo ka butang. When can we say that a person or we have an authority? First, authority comes with credibility and competency. Matawag kang duna kay authority or gahom kung ikaw wa lang nagsulti kundi imong yung gibuhat ang imong gisulti. Pahinumdum ni una sa mga nakadaog o mga nilansar, daghan kayo mo gisaad, daghang mo ingon nga usbo na tong barangay, wa pa gyud mausab kay sige na malag-usab. Inapunta nga kung sa ing gisulti, mao sa inyong buhaton karon. Ug mga igsoon, di lang ni alang sa mga naa sa katungdanan sa gobyerno, alang sa dinatong tanan. Una sa tong tagsa-tagsa ka pamilya. Nganong doon na may mga pamilya nga mga bungkag or doon ay problema karong panahuna. All because taghan kanila may lang musulti apan inikaabot nas kaminyoon pagkalisod naman yung buhaton. Dili ba? Gipangutana mo muspare, uyon ka ba nga mahimong bana? Uyon ka ba mahimong asawa? Unsay tubag? Uyon padre. Wa giniingon siguro ninyo tan-awon lagi ni padre. Usahay may kitang mo apan iguman puros daydi. Bisan gani sa inyong pagaginikanan. Dili ba? Sa bunyag unsa may pangutanas pare sa nagibunyagan yung mga anak. Andam ba kamo pagtubag sa responsibilidad, paghatag ug pagpatubo ani mga batas tong katolikong pagtuo? Andam padre, apil naman kayo nugos, andam padre.
Apan, di ba? Usahay, magdako ang bata, labi nang maghilak. Kapuyan man ta. Sa una, paslakag tsupon. Karon hatagan og cellphone. Mawa ang atong responsibilidad. Kaya lagi kapuyan naman ta. Kay kita mismo, busy man punta sa tag sa mga buluhaton. May lang nagibuhat na uban, busy po sa ilang cellphone. Nawa tas atong katungdanan. May kita mo ingog, apanig kahuman, dako dayang di. Ay numdum sa namo mga pari, mga relihiyoso. May kay ingon og mga pagpasaylo. Apan makasa or masadaan kami parokyano, bungol hangtod sa hangtod. Nga igsoon, pahinumdum gini natong tanan, pari, laiko, relihiyoso. We can only have an authority if we have that sense of credibility. We do what we say. We do what we promise. Second, authority comes with service. Nayo ba nato matungtong na gani sa gobyerno, mura nagkinsa. Hari-hari. Muna itong pagsabot, authority is the position. Authority is the kung sa'y nakabuot sa kinabuhi. Apan, sa atong Kristohanong pagtuo, matod pa ni Pope Francis, you can only have one authority. You can only have an authority if you have the heart to serve. Nasa ato pa, ang gahom o ang autoridad di ay, dili tungod kay naputungtong ka sa maong posisyon. Dili tungod kay duna kay dungog sa katilingban. Apan kung ikaw nangalagad sa imong isig kaingon. It goes the same with our family, no? Matawag ka lang nga saktong mama o papa or banag asawa kung sakto sad kang nangalagad sa usag-usa. Banag asawa ay numdum gini nato, no? Nato naman ninyo ay. Nga ang inyong pagkabana dili tungod nga kamoy hari-hari sa balay or asawa tungod kay ikaw yaw-yawan. Ang imong pagkabana asawa nahimong kang angayan kung ikaw nangalagad niya nga mahimo siyang mas maayong asawa, mas maayong bana. Mausan ni kaninyong mga ginikanan. Doon na lang mo'y gahom or authority sa inyong mga anak kung tinud-anay mong nangalagad nila, isip ilang mga ginikanan. Diba? Si Jesus, His authority was always quoted every time He performed miracles. Dili tungod kay nahimo siyang segunda or the second person in the Trinity. Wa kahibaw ang mga Pariseo ni ana. Nakit-an siyang dunay authority kaysa iyang pagpapahawa sa mga yawa. Sa iyang pagpangalagad sa mga tao sa iyang panahon. It goes the same for all of us. We can only have this sense of authority if we truly serve each other in our family, in our community. Third, which to me is the most important, how should we understand authority? Nayuban nato, mabutang na ganis posisyon, o di ba kaha, dunay makabot sa kinabuhi, doon na tayo gitawag og hydrocephalic mentality. Mamurabag, mudako ang atong mura na tag kinsa. Kaya kita lagi inungdan, ningkamot lagi kita, ni gasto gitag dako, ako gini. Nakalimuta diin kinigikan ang tanan. All authority comes from the source of one and only authority, and that is God. Dunay panaglalis, dunay panagbingkil kung kita mo assert nga ako'y kusgan, ako'y gamhanan, ako'y masunod. Yung usa, di pod padaog. Munang mag-away kita, di kita mag-abot. Maunas balay. Dagko kay ipagita gid doon nagi rason, magkabungka kita kay nganuman, doon naman tay tag sa karason. But if we always bear in mind that you are being a father, you being a mother, you're being a son or daughter comes from God, you would never say, this is my right, I assert my right. You would always say, gikan man is Ginoo, salamat sa Dios. Do na gyud pagpaubos.
Di ba? Matod pas Ebanghelyo, kung kinsa tong ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Ug ang ipaubos, ang magpataas iyang kaugalingon, ug ang magpaubos, ipataas. One last thing, nauso ni kaning panahon karon pag exorcism, deliverance, di ba? Kung kabantay mo na ako igsuong pare nga bisag asa siya mo adto, dagukon gyud mga tao. Kay nganuman feel sa mga tao nga murabag nanginahanglan bagog exorcism. Ay kay grabe may akong problema. Mga igsuon, di man siguro ni mahitabo nga mangita tag rite of deliverance or exorcism. Kung atong gitugutan nga ang Dios may maghari sa atong kaugalingon, nahitabo gud nga murag ang yawa nalay naghari sa atong kaugalingon kaya ang atong kaugalingon may atong gipalabi. Nawa naman ang Ginoo, nawa naman siya nga mo'y maghari unta nato. Gani kini atong mga sakit, dili man ingon nga murag hugs langit nga atong gihags Ginoo. Nayuban mga sakit nato gitawag kanatong psychosomatic. Kaya nga naman bunga sa atong binuhatan, bunga sa sitwasyon sa atong kinabuhi, gisakyan pos di maayong binuhat. That's why nauso na gini or kusog kaining deliverance karon kay nganuman dili man gahom authority sa Dios ang naghari nato, either ang atong kaugalingon or ang yawa. Mga igsuon, siguro pahinumdum nato karon, all authority should come from the source of the only and one authority, our God. Kung mahitabo ka na, siguro dunay problema, siguro dunay sakit. Apan in the end, magmalipayon ra gihapon ta, magmalaumon ra gihapon ta. Kay nganuman, uyang ta apan nahimo tang kusgan tungod niya. So sa itong pagpadayon ng Santos nga Misa, atong tarungon og sabot unsa ning gahom nga gihatag sa Dios nato. Dili nagika nato. Apan ato sa tarungon pagpadayag nga unta, kung unsay atong gipanaad, mao si atong isulti, mao si atong buhaton. And of course, in the end, we lift up to the Lord whatever we have and are, so that in the end, ang iyang gahom, ang iyang otoridad, mo'y maghari sa atong kinabuhi. Hinaot paunta. Karon atong ipadayag atong pagtuong adto sa Dios di astong pag-ingon. Nagatuo ko sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay. Si katulog adlaw na banhaw, isa ka sa langit, magalikod sa sa Dios Amahan, kagagahom sa tanan. Gikan itong balik siya, aron paghukom sa mga buhik sa mga minatay. Nagatuwag ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, ang bitan sa mga santos, sa kapasaylohan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo nato nga mga katawhan. Magampo kita sa Dios atong Amahan, ang tuburan sa tanang katungdanan, alang sa kayuhan sa tanan. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, paminawa kami, Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, maningkamot sa pagpuyo o kinabuhi nga nagsunod sa mga balaod sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, mangulo sa ilang ginsakupan, pinaagi sa ilang mga maayong panigingnan, magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga mapaabsanon kitang mutuman sa atong tagsa-tagsa ka mga katungdanan, sa atong nasod, probinsya, lungsod o Kristohanong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo.
nga ang mga nabilanggo gumikan sa nagkadaiyang hinungdan, makakaplag na unta sa hustisya o kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga imo utang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makadawat na sa ganti sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Paminawa kami, Ginoo. Tudloy kami, Ginoo, sa pagkamatinud-anon ug maalagaron. Aron kami mamahimong imong masinugtanong mga anak, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Kaigsuon, magampo kitang tanan, aron nga ako yung mga sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapuslanan sa tingog niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo, aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o manaro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan di lang kay gihatagan mo kami sa imong mahanon nga pagtagad adlaw-adlaw. Kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, mao imong gasa kanamo ug may unang bunga sa ani nga umaabot. Ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagisangyaw kami sa imong himaya, luyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa
Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin mong espiritu or pagsantos dinig mga gasa. Or mahimo kinialang kanamo lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas. Ug mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mga kong lawas ngitugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag nini ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo naman, si Kristo, si Kristo, siya bumalik aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, dining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kaming giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumigin ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose ang mga arsobispo, namong tanan nga imong mga pari, mga madre, relihiyoso, ug kining tawhan nga nagkapunlo karon sa imong pangalan. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan, labi na kining igsuon mo mga masakiton nga naguban kanamo karon. Himuha kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, San Pablo, apostol, mga santos, San Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kababuton latas sa katuigan, uban kanila ang ikaw nga daygon, ang ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo imong bugtong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Tanang gahom ug ang kagahuman gikan sa tong langit ng amahan, karon magiusa kita sa mga pagampo ngadto kaniya. Sayuta
sa langit. Ang kalanon ako sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Kung pasay luwa kami sa among mga sala, maringon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. O pili mo kami ituyan sa mga pagsulat. Tinulungan luwasan kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan si imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang hinalian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa kaangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kao nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa itong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasad kanimo. Paambit nato karon ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw man ang kaniyong tanan. Mga igsuon, mao kini si Kristo, siyang kordero sa Dios ginagawagtang sa sala sa kalibutan. Kitang tanan bulahan nga gidapit siyang panihapon. Ginoo, dili ko amay ng kalawag kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo ako. Yes, din Kristo lang din magindayo. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo.
Magampo kita. Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ning Eukaristiya ug bag-ong kalauman. Himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita alang sa mga masakiton, nas balay, nas mga hospital, o asa sila karon nagpaayo. Lagi itong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo, namong gihalad alang sa mga masakiton. Ubaning santos nga misa. Hinaot ang mga nag-antos tungod sa kasakit o balatian, makaamgo nga gipili siya o mahimong santos. Ngang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi gari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa makausap ang mga igsuon sa ngalan sa akong mga kauban ng Madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon ni Reverend Father Jonathan Rubin, ang kasamtangan nga Director sa Digital Communication Ministry. Sa atong choir, ang Philly Marie Choir, ug sa atong mga lectors. Daghang salamat kaninyo among mga kaigsuonang masakiton nga nakig-uban niining atong santos nga kasaulugan. Mapasalamaton gayud ako sa kanunay nga pagduyog ug pagtabang suporta sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash donors ug sa uban pa nga sa lain-lain nga paagi nagtabang o nakighiusa nining atong programa sa telebisyon. O anaa gihapon sa inyong mga screen ang among account name, account number o GCash number alang ni adtong buot nga mo hatag og tabang alang sa pagpadayon sa misa sa telebisyon. Magamay man kini og madako, kining tanan amog yon kinasingkasang nga gidawat kay mao ni ang atong pang-suporta, pang-maintenance o pagbayad sa atong airtime. So daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Hinaot nga ang Dios kanunay manalangin og magahatag sa mga grasya nga inyong gikinahanglan. Daghan kaayong salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kanimo. Na ako'y gikasal one time, live-in sila for 13 years. Akong ipangutana, nganong karon pa man, nganong nadugay man. Tubag nila, nagpakasal gid mi Padre kay wa mi kredibilidad mangingon sa mga anak nga magtinarong, magampo, magtinarong silang kaminyon kay sila maminyo kung kami magpadayon sa mong live-in nga set up. Hindot kayong pamalandungan mga igsuon. We can only have an authority if we have that sense of credibility. Ang atong gisaad, ang atong gisulti mo si atong gibuhat. We can only have this authority if we truly serve each other, especially our respective families. And our authority should come from the source of all authorities, our God Himself. Kung mahitabo na, bisag magsakit pa ta, bisag magproblema pa ta, huwag itay kabalakan, kay siya may nagda, siya magbubuot sa atong kinabuhi karon. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, daran tong kagahuman, paglaom, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. May buntag kaninyong tanan, atong pakpakan ng Dios. Manambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama at ang Anak ug Espiritu Santo.
magsimbahon. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.